Hello everyone, maayong buntag. Karon na ako'y gi-share no about pulong sa Ginoo in sa Matthew 9 verse 9 to 12. About niya siya about sa mga makasasala o sa maayong tao. Ang pagtawag kang Mateo. Unya, mibiya si Jesus ni adtong dapita ug samtang naglakat siya, nakita niyang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Ug mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus dito sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakita niini ang pipila ka paraseyo ug miingon sa iyang mga tinun-an, "Nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit wala magkinahanglan sa doktor, kundili ang mga masakiton ra. Lakat ug susihan ninyo unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan sa halad nga mananap, kun dili kaluoy. Kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Tiyada kaayo siya nga para sa ako, usa ni siya nga tiyada nga mensahe sa atong Ginoong Hesus no. Sa umaato kay niingon siya diba nga wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Ingon pa siya, ang tawo nga walay sakit wala man kinahanglan og doktor kundili ang mga masakiton lamang. So, yes, kita gayud sa atong mga kaugalingon sa atong mga kinabuhi sa matag adlaw nanginahanglan gyud kita sa atong Ginoong Hesus mao gani nga before ta mo sugod sa atong trabaho, before ta mo bangon or before ta matulog, before ta mo kaon, kanunay gayud ta nga magpasalamat ug mag-ampo diha sa atong Ginoong Hesus, di ba? Pero ang pangutana diri is unsa kaha nga ikaw klase or ako kitang tanan klase sa pagkatawo diining kalibutan. Ikaw ba pasyente ni Jesus? Ikaw ba ang masakiton nga nanginahanglan ni Jesus o ginatawag nato nga ikaw ba makasasala? Or ikaw ang ginatawag diri nga matarong nga tawo? Ikaw ba ang klase ng tawo nga matarong? Yes, kahibaw ta nga diri sa kalibutan wala gayud nga matarong nga ginatawag, pero mutuo ko nga diri sa kalibutan na ay maayong tawo. Lahi-lahi man ta nga matang attitude, natay lahi-lahi nga attitude, pero natay choices mao gali na giingon nay part sa Bible nga niingon nga, pero nalimtan na nako asa, pero niingon dito nga kita gihatagan og mata aron makakita ug dalunggan aron makadungog. Gihatagan sabta sa Ginoo og hunahuna ug gihatagan ta niyag mata og pandungog aron makakita kita sa maayo ug dili maayo ug makadungog sa maayo sad ug dili maayo, no? So makadesisyon ta gayud sa atong mga kaugalingon kung asa gayud ta maglakaw, kung diha ba sa matarong, dili sad kung makaingon nga dili ta makalikay sa mga dili maayo nga butang, kay
gihatagan gani kaniya og mata ug dalunggan aron makabaluta sa maayo ug dili, diba? So sugod ron na atong susihon atong mga kaugalingon kung asa ta naglakaw ug kung kinsa ba kita, kung pasyente ba kita nga nagkinahanglan ni Jesus ug kita ba ang matarong nga tawo nga nagsunod diha ni Jesus. So kita mismo gayud no magdesisyon sa atong kaugalingon nga kinahanglan pa ba kita dapiton ni Jesus aron mahimong matarong nga tawo, kinahanglan pa ba kita niya buyagon aron mahimong maayong tawo, or kita na mismo gayud ang moduol sa atong Ginoong Hesukristo, or kita na gayud mismo nga isuksok na to ang atong kaugalingon niya nga dili na need nga tawgon pa ta, dapiton pa ta ni Lord aron mo duol ug mobalik diha kaniya. So thank you everyone, ug hinaot nga kini makatabang usab no, and sa ako apod sad nga kaugalingon nga kini ma-apply usab nako ang mga pulong sa Ginoo nga ako magalakaw sab diha sa kahayag ug sa kabubud-on sa atong Ginoo. Daghang salamat. Oh, good morning, good morning.